Nagkabsan yun sa kinabuhi ang 47 anyos nga babae human. Gitang kugo sa pagpusil sa suspitsadong lalaki sa barangay Pahina San Nicolas, Dakbayan sa Sugbo. Kagahapon sa Gadlaon, ang nahitabong pagpamusil na hulikam. Ano yung report? Sa CCTV footage, makita ang biktima babae nga naglakaw ganinang kadlawon o gisundan sa usa ka lalaki og dayon posil sa iyang tangkugo. Ang biktima mao si Marilo Abayan, 47 anyos, residente sa Sitio Clove, 3 de Abril Street, Barangay Pahina, San Nicolas, Cebu City. Daling gidalas tambalanan ang biktima samtang misibat usab ang suspek ug kauban nini nga usa-usab ka lalaki. Nakasulti pa kuno ang biktima sa naitabo kaniya sa imbestigador nga nagtutok sa kaso. Diin giingong kailan ini ang gunman. Personal grudge ang gitumbok nga motibo sa krimen. Wa na hinuon mo detalye pa ang imbestigador. May tungod dinhi kay nagpadayon pa ang ilahang imbestigasyon. Naistorya pa nako ang biktima mo to nakakuha kog lead kinsay yang last niyang kuyog na sa yatag sir ko bisa na po divulge sira. Para di baka harm itong investigation. Samtang gitug-an sa kapuyo sa biktima nga igo lang untang nagpalit og sigarilyo ang iyang partner dihang gipusil kini. Istorya pa ko na lo ayog papel dilo sampit sa Ginoo ana. Bukay mong mata, buka siya na. Wagid sa mukam tubay pa man sa nako istorya gid. Unsa man yung istoryahan? Ladi gyud nako siya pakatulgon ba. Hangyo sa Ginoo na makasurvive siya. Personal grudge sa sir. Nya ato kuan po sa ilang mga kwanto basig nay pasuko niya o unsa ni na siguro panagbangi ni. Samtang nakabsan yun sa kinabuhi ang biktima, diin lakip sa gibasol sa pamilya ang public hospital nga nakatampos kamatayon kay wa kuno ati mana. Niabot pa og 8 ka oras ay nabalhin sa laing tambalanan diin pag-abot wa na matabang. Wa pa kakuhay og habig ang unang hospital nga gidad-an sa biktima. Ang doktor lagi sa city hospital ang akong anak nagpaluap na kay amo gid siya gi-transfer sa Soto. Kay tan-aw na mo wa may alibyo may 8 ka oras gid siya dito buntag na. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.